doon na ba'y makaso nining mga tao nga mag-prank o himo ba ka og video unya prank o mga butang nga imong himuon nga makapalingla ngadto sa uban nga mga tao. Depende og unsa nga prank ang imong buhaton. Karon, og ang mao nga pag-prank makahatag na og iskandalo o makamugna na og grabing kakulba ngadto sa mga tao, pwede kang ig-on sa gitawag og alarms and scandals under Article 155 sa Revised Penal Code nga ang priso usa ka adlaw ngadto sa 30 ka adlaw ug dunay multa labing taas 40,000 pesos. Kung bam joke, bam threat o mga calls nga nang hulga, pwede pong ig-on sa Presidential Decree number 1727. Ang priso hangtod 5 ka tuig. Busa kining prank okay lang. Basta di ka makadisturbo. Makadisturbo gani kana ang problema.